Mayong adlaw. Vlogger na stress kay way content na hospital. Atong siren ang detalye. Adto tugpa sa balay Tambalanan deres dakbayan ang usa ka 51 anyos nga vlogger kagahapong adlaw. Human masayran nga wala kini mahuna-hunaan nga content. Na stress kuno kini kay daghan pag weekly challenges nga ginapahimo si Meta. Wa pa niya mahuman ang iyang mga labada. Nagdumili paghatag sa tinuod niyang pangalan ang maong vlogger. Sa pakighinabi namo sa vlogger ganinang buntag, amo ang nasayran nga broken-hearted kini. Tungnan pa nga sakit daw ang iyang ulo ug ngipon. Atong paminawon ang atong pakighinabi sa maong vlogger. Radyo Claro. Sir, mayong buntag. Sa pagka-stress nimo karon, sir, gisabayan pag yun og sakit sa ulo ug ngipon. Unsa may maistorya nimo, sir? Agay. Na lang. Daghang salamat, sir, sa pagtubag sa among pangutana. O kini ang mga naglangkop sa atong mga balita karong buntaga para sa Radyong Way Claro. Junbang. Oh my God!